Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Okay. Ihap na, Baiting! Okay. Sugdo na ko sa katapusan, bay. 3, 2, 1. Ah! Hala! Ano na? Ah! Ayan! Abel! Tama! Tama! Hala! Unsa na? Oh! Puro sumisiga inyong mata. Ha? Tanawa ninyo! hala ka. Ha? Ano na ba yung tanawa? Sorry, tanawa ninyo! Sigab ng mata ninyo, tanawa! O labi na kapit na ninyo, tanawa! Sigag yapong mata! Tanawa! Ano na, ha? Ano na? Sir, murag kayo ng lison ka. Oh, I can't believe it. Tiniglis kita tinuod. Oh, tanaw na ko! Usaray lungag sa target paper! Alpha Sindro! Hala no. Shit! Federico! Sana. Bida no, sa Rigo na. Nagpasabot nga ang 5 kabala o sa regiagian. Iyay, isang bangag ka lang. Pero bida no. Awa, oy. Posible! Dili di posible, sir. Kita mo na to. Nunsa. Ay, pangilad ha? Ay, pangilad. Ilad. Ilad rin da. Ang tinuod, ana. Usara ka bala, ang tinuod, nga niigo sa sintro, sa alpa. Pero ang upat ka ba to, pulos blank cartridge. Uyay, ilaron mangilad, ilaron. Mainting, basag lang. Ay, pugsa. Siya lang gihapon ang number one gihapon na siya. Number 1 ka, sir. Number 1 ka. Abel, saludo ko ni mo, my son. Daddy Rafael, katali ba di mo mailad? Aw, hinoon, guwang naman ka. Ha? Di na naman maklaro ang igo. Naklaro na ko, Federico. Usa lang ang igo. Usara lagi ka bala ang tinudanay nga nakaigo sa sintro. Ha? Mauna, ang sunod, wala blank cartridge. Bida sa ng istorya, ha, eh. Federico. Murag Dili, lisod-lisod, oy. da. Tanawa ra gud awang igo sa sentro. Kung usala na kabala, gamay rang lungag. Pero tanawa ni dako ang lungag. Ang lungag mura nagkadako sa baba sa soft drinks. Bitaw, sir. Tanawa, sir. Dakong lungag, sir. Dako as lungag. Ganahan siya balik-balik sa lungag na iting. Kung usa balak-balan kayo ko, di mo dakong lungag. Berbeda. Tanawa, no? Kuhan, kinig, apel ko, ha? Nagpasabot ka na nga diha permi ang igo. Ugaw diha, nagkaidigo, tungod kay nagbalik-balik magsura bala. Tinuuna, sir Bakaw. Tinuuna. Ani ni. Ha? Okay, paminaw na to. Para masuta yun na to. Kinsay hingigo na to. Ha? Lain na tong putingon. Ha? Lain. Usa man yun ito. Usa'y bluhaton mo. Ending. Ha? Paglinya og 5 kagagmay botilya sa soft drinks. 15 meters away. Kabantay ba? ka na? 15 meters away. Butilas, white flower. Okay ka. Ayun lang. Botilya lang. Sige, ako iba'y mutang. Atong tubangan na to, Baiting. Sige, aribay. Abel, Ah. apil. Pangitag ka patungan. Kay kami si Inting, mangita mi. Okay, tabang ko. Okay, sige. Usay buhaton ni mo, Federico. Pakit-o na ko ning tawhana. Og unsay abilidad na ko sa pagpunting. Kanang 5 ka botilya sa gagmay soft drinks. Punggiton ko na. Mao ba, Federico? Federico, excited kung makakita sa imong abilidad. Padulang mga tao, sir. Padula. Para malingaw sila. Og makigpusta ta nila. Tari. Unsay nga? Makikpusta? Padulang mga tao. Apusta na. Mao kini. Ang 5 kagamayng botilya sa soft drinks. Akong igon. Akong punggiton. Sa distansya nga 15 metros. Unsa? Okay. Nindot na. Ako nindot trailing ni. Atong pandunggon ang mga tao. Padulong na to. Atong i-announce sa microphone.
Ba, sir? Okay, sige, ako na buhat to, sir. Sige, buhatan na yun kay makikpustahan ay raba sila. Nga ang 5 ka botelya sa soft drinks, ponggito ni Federico. 5 ka gagmayng botelya sa soft drinks, iyan ang puntingon, iyang ikuntanan. Yaman. Makikpustahan ay sila. Forbida. Binigyan sa'yo, yung pustahan na yun sila. Oh, sige. Daghang pustahan na, sir. Announce in thing. Okay, sir. Okay. Microphone. Yatag. Okay. Hello, Mike. Oh. Attention! O, doon ka muna rin, ha? Kayo nyo makita ang talasawa abilidad ni Senyorito Federico nga pupunting siyang 5 kagagmay botelya soft drinks. 5 kagagmay botelya, ha? 5 pound kabala. Dali mo, padool mo rin. Okay, padool mo. Okay. Tanawan nyo, ha? Gagmay ng botelya soft drinks, ha? Nga naras bato, patong na siya, ha? Distansya 15 metros. Hutdo nagpunting ni Senyorito Federico. Ya, matragod. Pila pusta? Pila pusta? Senyorito, pila ko ni pusta, Senyorito. Pila? Masyar. Unlimited! Ha? Masyar, bisag pila. Okay. Masyado. Sugbilan sa 100,000. Okay! Oy! Masyado, 100,000! 100,000! Sa Mauro, Tugigong, Botilya, 100,000! Inting! Sir! Cash down ko na 100,000. Kausang ni ginawa, sir! Kasado nyo rito! Ginawa ni Sir Bangkaw! Pwede ba? Oblaing 100,000. Okay! Hey! Kamo niya! Oy! Doon lang ba ilang 100,000! Inting! Kasado! Sige, magdawa to eh! Kasdan mo na nyo rito! Daddy Rafael, kasado na. Unsa? Sige na! Ay, nagbalibad. Kasado na. 200,000. Hotdo na kong igo ng 5 ka botilyang gamayng soft drinks. Ay, sigurado ka ba, yo, Federico? Ay, sure na ni Dad. Huwag isalig na ko. Okay. Trust me, kabantay ka na. Keron, makita ni mo. Kinsa si Federico. Unsay abilidad di Federico. Tanawa yun. Unsay abilidad ning imong anak nga bugtong. Oh, Federico. Ayaw hagid iho. Yes, Mami Marga. Okay. Dungagi pa og pusta rin. Siguro lagi ni. 500,000! Unsa? Inting! O lagi! Taysa, mapalayo ko gambay bayari eh. Ako ipaibaw nila. Hoy, kamo niya! 500,000 ha! Sa matang tira! Nga mapugit! 5 ka botilya! 500,000 kasado! Okay mo? Inting! Cash down! Ikaw, sir! ikaw musugal, kumpadre. Ibuhatan na, sir! Ako, ligaw-ligaw na ni kumpadre para magigapon mo. Okay. Nga dunay mo kasar sa inyong kwarta. Okay, kumpadre, okay. Okay na? Okay na dali. Dali, okay na kayo. 700,000 ang kasado. Sigurado ka ba, Federico? Yes, Daddy. Iho, kinahanglan nga mo daog si Darling Rafael. Yes, Mami. Ready na ko, Inting! Okay, buriring! Ay, iho niya ay! Tarong ha! Ay, sir! Joke na, sir! Maingala! Saksi ninyo ang talasaw abilidad ni Senyorito Federico Sumpunting! 5 kagagmay botelya soft drinks iyang pusilon! Iyang yung ingon nga white sipyat! 5 ka botelya! 500,000 ang kasado! Sir Bangkaw! Ready na ka? 5 ha! 500,000 sila! Ano na? 700,000 pesos din ito na Gusto mo mo saksi? Gusto mo? Yeah! Okay. Madlang people! Handa na ba kayo? Okay, Senyorito Federico! Ready you are? Yes! I am ready! Okay! Nipusing na si Federico. Muragig si Django. Urag dako na bagay pustahan ano? Ang nakuha ko pustahan, 700,000 na bel. Alo, lisura ana, 5 kagagmay botelya sa soft drinks. Unya, 15 meters pag yun ang distansya. Hala, no? Ding! Ihap na, Ding! Tingog ding! Okay, sir! Ihap na! 1, 2, 3, go! Hala, igo! Igo gyapon. Wa ka tingog. Punggit!
Hala! Hala! Igo gihapon! Paldo na! Paldo na! Daag ko, compadre! Naigo ni Federico 5 ka botelya! Hala, pildi ka, sir! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!